Hi guys, may buntag. Mag-disinfect na sa dimi karon. Madumi sa proper sa pangpang kay salamat sa Ginoo na okay na mo ang spray. So, tugod na ta sa tuwang PPE. Unta mahuman ina mo karon. Ano pa yung mga bukid ngadto kun na ba? So, okay na ko ang kuan PPE. Kini lang sa tuwang balaklava tong gamiton. Nara dito ay guantes, gloves or boots sa kuan o goggles sa tura sa barangay ho. Sige, mulakaw na ko. So, karon diri sa akong sige na po sa spray ko actually nagpanik ng mga tao diri sa good. May total lockdown pero alas 12. So walo ra man kabuok gikan sa Alpacaparo Taogama pi. Ginusara na gid By the way guys, wa misildo ha. Oh, by the way guys, wag ko na misildo. Misildo ha. Voluntary ra niya. Andag sudan sa uban. Kasi nakasabot ka mo like ko. Ning hatag sa mo daghang salamat ma'am. Ma'am Jano, Miss Jano. Break time sa daw be. Mandok IRL.
Ang mas kecil mana? Nita. Nah, ini orang ini dah. Patay, patay. Ya, yang istorya niyo. Nya Joel Doms. Ha? Para tibok tapilonanon sa magibat, tibok tapilonanon. Ya? Kamu dia sila mo gawas-gawas. Enggak dia. Real top. Agi patag balikas. Balikason type spray. Balikas Wala. mo deh. Masuk pag makalimtan. Musod kayo guys. So gusto lang po pasalamat sa Alpaca Paro mga brad. Thank you kayo, daghang salamat. Tao Gama P, daghang salamat ninyo mga brad. Arriba UFO, long live UFO. Puho na po sa checkpoint. Padayon kaya punta mga brad, volunteer kaya punta. Niita sa atong gobyerno, niita sa atong lugar. Hopefully na kaya punta mag-iusa. Alpaca Paro, Tao Gama P, Tilta PY. God bless us all guys. Thank you, daghang salamat.